Detalye sa ito ang balitang lokal hatod usab kini sa Dragon Fruit Plus Herbal Capsule nga mapalit sa tang butika parmasya sa inyong lugar diri sa May Tanhay sa Teresa Pharmacy 1 and 2 Golden Pan Pharmacy diri siyudad sa Tanhay og diya sa May Pamplona Brilliance Pharmacy og sa People Century Health and Beauty Enterprises. Nasa pikas din niya si Kyle Akay lambigit ining gitawag nato og pagpadayon sa feeding program karong bulana sa lungsod sa Pamplona. Nukad sa lungsod sa Pamplona, Kael Akhay, maayo nga butag, bunal! Salamat. Sige, Daghang salamat ug maayong buntag. Kahinumduman sa niaging pipila ka mga bulan ang grupo ni Konsehal LV Montesa Tolentino sa lungsod sa Pamplona inabagan kini sa sukang hawod nga kinigilang kuba nilang Josel Ramirez o Crisanto Garrett Jr. ug ang kinatibuk ang Team Hawod. Aduna na 5 ka mga barangay sakop sa lungsod sa Pamplona ang maoy na una nga gihatdan og serbisyo pinaagi sa feeding program. Nahunong lamang kining feeding program tungod kay ang lalawigan sa Negros Oriental ang napailalom sa Enhanced Community Quarantine kon ECQ ug timing usab nga nahutdan og disposable cups. Ning baguhay lang gibutyag ni Konsehal LV Montesa Tolentino nga ang mga cups nga iyang gi-order ang naabot na ug iya na usab ipadayon ang nasuda na nilang feeding program. Ani ang pamahayag ni Pamplona Councilor LV Montesa Tolentino. Cups nga gikas sa China. Kasayon po ta ulan-ulan murag lapok pa kay ipang hatod-hatod karon bulan na ma-schedule na ba nato ang atong feeding program? Yes sir, oo, nagsabot na mi ana sa ato ang Team Hawod nga we will continue on with our feeding as I promised in the previous months that went by. Naabot naman ang cups soon enough in the coming days mo manharata surprise lang. Si Pamplona Councilor LV Montesa Tolentino ug maukadto ang nakuha nato nga balita sulod sa 24 oras sa dili pa may pagpaminaw ni Vice Mayor Donil Salma ug ni Consel Tikboy Salma sa siyudad sa Tanhay. Kini nga balita ato kini sa sukang hawod ng Pride of Pamplona sa ME 500, Jubal C sa Alka-C ang Alkaline Vitamin C, sa Dragon Fruit Plus Herbal Capsule nga mapalit St. Teresa Pharmacy sa Brilliance Pharmacy sa Pamplona ug sa iyong mga suking butika. Alang sa programang Atraka Balita 943 sa 94.3 City Light FM, serbisyo publiko walay pinili na nukadiri sa lungsod sa Pamplona. Kini yung Atraka correspondent Kael Akhay may buntag kanatong tanan. Okay, nagkasalamat Kael Akhay. Og sa laing balita, nasakpan sa akto ang usa ka lalaki kinsa na maligya og shabu sa niaging adlaw mga alas 10:30 ang takna sa buntag Disyembre 5 tuig 2020 ang giaresto nga suspetsado na ilhang Windoy 32 anyos ulitaw ug nagpuyo kini sa barangay Ubugon, Tanhay City, Negros Oriental. Matod sa report sa kapulisan sa Tanhay nga ang mga elemento sa kapulisan nga gipanguluhan ni Police Senior Master Sergeant Digmar Gornes kauban ang City Drug Enforcement Agency Conpideya or CDEU nga direktang pagmando ni Police Major Jul Mohamed Hamire, pagmando o hepe sa kapulisan sa siyudad sa Tanhay ni inabagan kini sa Philippine Drug Enforcement Agency Conpideya, Negros Oriental. Ang mga tinugyan sa balaod ang mipahigayon kini buy-bust operation sa barangay Tugas sakop sa siyudad sa Tanhay. Ang suspetsado nga napalitan kini og shabu una nagpakarong ingnon nga police pusher buyer gamit ang salapi nga 500 pesos isip park money nga miresulta sa iyang pagdako. Ang giaresto nga suspetsado nakuhaan kini 2 ka kabuk transparent plastic sachet nga adunay gituang shabu nga motimbang kini 0.15 gramo nga mo kantidad kini og 1,020 ka pesos. Usa ka 500 pesos mark money nga gigamit sa pagpalit sa illegal nga droga. Atul sa pag-inventaryo gisaksihan kini sa DOJ representative media or DOJ representative media representative o elected barangay Kagawad. Ang giaresto nga suspetsado nga gikadala kini o gidala kini sa buhatan sa kapulisan sa Dakbayan sa Tanhay o gihawla sa tukmang kaso ang ipahamtang kaniya sa paglapa sa Balaudon Acta Republica 9165 kung gitawag o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Laing lokal nga balita ning pandemya, walay hunong ang pagserbisyo ni Konsehal LV Montesa Tolentino nga sa mga nanginhanglan tungod sa iyang panad nga gitawag og tulin ang pag-asenso tinuoray nga serbisyo ning baguhay lang usa ka naggalang Carla
usa ka membro sa LGBT nga naa sa Pamplona. Iya kining gihatdan og grocery kauban sa paghatod silang Sir Josel Ramirez og Crisanto Garit Jr. Si Carla aduna kini siya gihambid o gipamati sa iyang lawas maong ila kining gitabangan ni Konsyal LV Montesa Tolentino. Aniya ang iyang pamahayag. Okay, so ma'am, ayo nga buntag. Dito ta sa kang Miss Carla sa ato ang hatag og groceries. Ini update ato ma'am. Oo, mayong buntag day, sir. Kuan di ay niadto ta sa panimalay ni Carla, usa ni siya ka LGBT nga nagkasakit, sir. When I heard about it through our LGBT community, medyo naluoy gyud ko gaw na una kay Carla was one of those who helped us during the election. So 2 days after, sir, ni adto ko sa ilang balay kauban sa LGBT pud nato nga friends and Team Hawod aron maghatod ta og 1 sack of 25 kilo rice and groceries. Si Pamplona Councilor LV Montesa Tolentino eksklusibong nahidnabi. Samtang sa laing bahin, nasakpan sa akto ang usa ka lalaki kinsa na maligya og shabu sa niaging adlaw alas 8:30 ang takna sa buntag Disyembre 5, 2020. Ang giaresto nga suspetsado na ilang si Reynold, 29 anyos, ulitaw og nagpuyo kini sa barangay Balayong, Pamplona, Negros Oriental. Matod sa report sa kapulisan sa Tanay City nga ang mga elemento sa kapulisan nga gipangaluhan ni Police Senior Master Sergeant Digmar Gornes, kauban ang City Drug Enforcement Agency kung CDEU nga direktang pagbando ni Police Major Jul Muhammad Hamire, hepe sa kapulisan ng Muawang Syudad, inabagan sa Philippine Drug Enforcement Agency Confidean, Negros Oriental. Ang mga tinugyan sa balaod, may pahigayon kinig bypass operation sa lugar nga naisgutan sa unahan ang suspetsado nga napalitan og shabu. Una nga nagpakarong ingnon nga pulis nga pusher buyer gamit ang salapi nga 500 pesos isip mark money nga miresulta sa iyang pagkasiko. Ang giarestong suspetsado nakuhaan og duha ka transparent plastic sachet nga adunay gituhang shabu nga motimbang kinig 0.20 gramo og mo kantidad og 1,360 ka pesos. Usa ka improvised tutor, usa ka lighter, usa ka 500 pesos mark money nga gigamit sa pagpalit sa illegal nga droga. Atol sa pag-inventaryo gisaksihan kini sa DOJ, representative, media representative og elected barangay kagawad. Ang diaresto nga suspetsado ang gikadala kini sa buhatan sa kapulisan sa Dakbayan sa Tanay og gihawla og tukmang kaso ang ipahamtang kaniya sa paglapa sa balaodon sa Akta Republika 9165 kung gitawag og Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Laing lokal nga balita kung katapusang lokal nga balita atol sa panagtigom sa indigenous people kon IP sa barangay San Isidro, Lungsod, Pamplona ang kini gisorpresa og hatod sa snack ginagmayng regalo og ukay-ukay nga class A nga kini gipaabot usab ni sa mga TVS family kon TVS Cares. Gani dulan 200 ka mga tawo ang anaalagis adunay binulan nga panagtigom sa indigenous people kon IPs. Gani tungod sa bunok sa ulan dili malikayan ang paghuot sa UUCP Church sa maong nakita ni Konsyal LV Montesa Tolentino nga adunay uban nga wala nagsuot og face mask. Matod pa niya kini nga gitagaan o gipang-apud-apudan og face mask kadtong wala nagdala og nagsulog. Uban gani uban gyapon niya sa pagkapud-apud ang gamay pinaskuhan silang gilangkuban kini ni Mr. Josel Ramirez o Crisanto Garit Jr. Ani ang pamahayag ni Konsyal LV Montesa Tolentino. We are fortunate enough to be invited by our IP community sa barangay San Isidro. Nalipay mi ang atong mga constituents dito. We're very much happy nga nag-abot mi dito together with Sir Josel Ramirez and Sir Chris Garrett. We brought them our ginagmay nga Christmas nga presents para nila, mga ginagmay nga regalo. Si Konsyal LV Montesa Tolentino sa lungsod sa Pamplona. O garon sa atong detalye sa ato ang